Mga estudyante sa UP may walkout sa ilang klase alang sa pagprotesta sa ikaupat nga paglaslas sa budget sa ilang eskwelahan. Mga SWAT units nagkaengkwentro sa gihipaygayon nga labing unang SWAT Challenge. Gobernador dili manghilabot sa panagbangi sa mga sakop sa LP sa Lone District sa Lapu-Lapu. Mga pulis nangandam batok sa posibilidad nga kidnapo ng mga APEC delegates nga mga ni sa Sugbo sunod buwan. Budget nga gipangayo sa mga department head sa Kapitolyo para sunod tuig nang hinobra sa madawat nga revenue sa probinsya. Maayong hapon Sugbo, Kabisayan. Mga estudyante og magtutudlo sa UP Cebu nagrally tungod sa paglaslas sa ilang budget. Kini na mao ang ikaupat nga budget cut nga gihimo sa administrasyon ni Presidente Aquino. Kini ang giaksyonan ni Ryan Sorote. Sayo nga nagtapok ang mga estudyante sa University of the Philippines Cebu alang sa usa ka rally batok sa budget cuts sa mga public college ug universities. Panawagan nila nga inay laslasan, padakan sa gobyerno ang gahin sa mga tungaan sa gobyerno nga may gasiligan sa mga kabus nga mga tinun-an. Nagkadugay, nagkadaghan ang mga misalmot nga tinun-an nga namiya sa ilang mga klase. Bisan miuwan, gipadayon nila ang pagmartsa sa mga campus grounds dungan sa pag-aghat sa ubang mga tinun-an pagsuporta sa ilang kausa. Matud sa mga taga-UP, dunay nag-ungong sa Kongreso nga 2.2 billion nga budget cut sa 59 ka mga pampubliko nga mga college ug universities. Gisupa kini sa mga tinun-an og union sa mga magtutudlo sa UP kay sigurado sila maoy apektado ini. Nga dapat kita mga scholars of the nation, kita ang mga kan dapat eskwelahon sa tong state ba tungod kay ang education usa nato siya ka right ba. Miabot og 3,000 ka mga estudyante sa UP karong tuiga, gikan sa 12,000 sa miging tuig. Kung madayon ang budget cuts, daghang mga estudyante sa UP Cebu ang di na makapadayon og eskwela. Maglisod na usab ang mga andoy nga makasud sa UP tungod sa posibilidad nga mo-increase ang tuition tungod sa pag-decrease sa ilang budget. Gipangutana sa News 5 ang grupo kung pila ang gahin sa UP Cebu campus karong school year. Apan bisan sila, wa makibaw. But for Cebu alone, pila? For UP Cebu alone, kay ang gipost sa DBM, katong proposed nga budget, is kanang kuan lang, pagpuno og mga items ba? Matod sa mga estudyante nga di na masugakod sa mga public colleges ug universities ang dugang budget cuts nga ikaupat na nahitabo sulod sa administrasyon ni Presidente Noynoy Aquino. You have students who are genius. Government should provide a voucher to him and let the universities compete for that student who is the best student in the country. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote. Dili pabalikon sa mayor sa Dakbayan sa Sugbo ang mga V-hire sa One CityLink Terminal. Bisan gimando sa korte ang pagbukas ug pagbalik niini. Ang CityLink wala na makabayad sa obligasyon ug buhisana niini sa siyudad sa Sugbo ug walay business permit. Kini ang giaksyonan ni Ray Pasaporte. Makigmeeting si Mayor Michael Rama sa mga operators o drivers sa V-hire nga nagbiyahe sa Bagatang Sugbo. Ang mga driver mi padayag nga mag-agad sila ni Mayor Rama kung pabalikon sila sa CityLink Terminal nga gipaablihan og balik sa korte. That's why I'm very thankful na ila kong tumanon because I did not have any intention. My intention is noble. So simple is the circumstances. Number one, the lease has expired. Number two, business taxes is mounting and that is being an issue. Number three, there is no business permit. These are two very important: business permit, expired, taxes. Matod sa mayor, wa siya'y plano pabalikon sa CityLink Terminal ang mga V-hires. Ang City Hall mo file og motion for reconsideration sa korte. Matod sa mayor, nga expired na ang business permit ug napakyas ang CityLink sa pagbayad sa buwis ngadto sa syudad. Ang terminal sa mga V-hire gibalhin sa mayor ngadto sa kampanya maritima. Luyo sa City Hall. And I will not going to abandon them, never. Because they are people. Do not just listen to my opponent because they are opponent. They want to destroy me. But I will not abandon them, never. As I was discussing with the lawyers yesterday, I said, the trust
anywhere in the world is already even dispersal. The trust Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte. must Gipaabot sa Police Regional Office ang report gikan sa hepe sa kapulisan sa Getafe, Bohol sa nitabong pagpatay sa sospek sa kamatayon sa usa ka estudyante sa San Carlos. Sumala sa kapulisan sa rehiyon, wala sila impormasyon kung duna bay laing interesado nga mupatay sa sospek. Kini ang giaksyonan ni Edwin Cañete. Wala pa'y report ang hipi sa Getafe, Bohol sa nitabong pagpatay kang Ruben Fernandez. Si Fernandez mao ang suspek sa pagpatay sa 17 anyos nga estudyante sa San Carlos University nga si Karen Kay. Buot ni lawas nga maimbestigar og masayran kung kinsa ang nagpusil ni Fernandez dito sa isla sa Nasingin sa Getafe. To the Chief of Police of Getafe Police Station, Police Senior Inspector Marcelino Mejias, to conduct the appropriate investigation and determine one is what happened, what's the circumstances surrounding the incident, and who is the culprit or who is the suspect who shot Ruben Fernandez dead. Hangtod karon wala pa mausab ma-autopsy ang patay nga lawas ni Fernandez. Wala usab sila masayod kung asa dadon ang patay nga lawas niini ug buot nilang masayran gikan sa kabanay niini. Matud ni lawas wala sila impormasyon kung duna bay lain interesado nga mopatay kang Fernandez kinsa giila nga usa ka tulisan og tidgamit og drogas. Kasi sa ato ang atong kining pagsuta siyang personality niya, wala kitay nakita nga naa siya'y grupo nga or tao nga posibleng mugukod siya except atong iyahang krimen nga nabuhat. Alang sa Aksyon Bisaya, Ed Cañete. Kapulisan mo paligon sa security sa mga resort o tourist destinations. Nunot sa naitabong kidnapping sa mga langyaw dito sa Mindanao. Ang pangandam nunot usab sa pag-secure sa mga APEC delegate nga mga boots sa Subo sunod buwan. Kini ang giaksyonan ni Edwin Cañete. Gikatagda nga magsugod na ang sunod nga hugna sa APEC meetings dinhi sa Subo karong Oktubre 8 hangtod na sa Oktubre 14. Ipakatap na usab sa kapulisan ang mga pulis sa kadalanan lakip na sa pag-secure sa mga venue nga agianan sa mga delegado sa APEC. Lakip sa gipagandaman sa kapulisan ang hulga sa kidnapping sa mga delegado sa APEC nunod sa nitabong kidnapping sa mga langyaw dito sa usa ka resort dito sa Davao. Na ako no'y plano nga mo mga grupo nga mangidnap somewhere in Negros Oriental or the nearby provinces. We have deployed our sea assets that would protect the areas in the Central Visayas, and Gimanduan ni lawas ang tanang hipi sa kapulisan sa mga lalawigan sa Siquijor, Bohol ug Negros Oriental sa magpahimangno sa tanan nga mga resorts owners sa pagpalig-on sa ilang security. Lakip sa gitanyag sa mga delegado sa APEC ang mga guided tours sa mga tourist spots ug mga resorts sa Kabisayan. And we have also directed our provincial directors in Siquijor, Bohol, and Negros Oriental to keep in touch with the different resort owners to strengthen their security. Gi-organize na usab ang tanan nga mga mananagat nga kinahanglan mo report tayon sa kapulisan sa gayon kun anaa sila'y makit-an kadudahan nga lihok sa kadagatan. Alang sa Aksyon Bisaya, Ed Cañete. Bagong planta sa kuryente tukuron sa Naga alang sa dugang supply sa kuryente sa Sugbo. Unom ka mga kompanya gikan sa gawas sa nasod ang mipadayag sa ilang intensyon sa pagtukod sa bagong planta. Kini ang giaksyonan ni Jinky Recit. 5 ka mga Korean bidders ug 2 ka Chinese bidders ang nagtigom sa gipaygayon nga pre-bid conference alang sa pagtukod sa laing power plant sa syudad sa Naga. Ang pagpatukod sa planta gibid sa Salcon Power Corporation nga sugdan Setyembre sunod tuig. Gibana-bana nga mokabat og $579 million ang balor sa power plant nga gipanag-iya sa Cebu Naga Power Corporation nga subsidiary sa SPC KEPCO.
Muabot na unya og 500 megawatts ang total generating capacity sa mga planta sa Naga sa SPC KEPCO. And instead of running the old plant, we decided Cebu deserved better, a better, newer, cleaner, and bigger plant. And that's what this project is about, to bring Cebu that additional power, to bring them reliable and cost-competitive power. Matud ni Henares, say gayon nga sugdan ang pag-construct sa planta, libuan ka mga tao ang makatrabaho. Aduna gihapoy pagkuwang sa supply sa Sugbo, mao nga gikinahanglan pa nga mutukod og dugang planta sa kuryente. There will be thousands of people being employed. And we're very happy to be a partner in the city of Naga to provide more jobs in the area, both for the construction period and after. Naglaro usab sila sa pag-invest sa renewable energy sources sa Visayas ug sa Luzon. The second one is the fuel, coal, because that is passed through. We'll also get the cheapest because you're passing out to the consumers of Cebu. Alang sa Aksyon, Bisaya, Jinky Rosit. Sa mga balita gawa sa nasod, gipanglabay og itlog sa mga opposition lawmakers ang Prime Minister sa Kosovo aron pugnan kini sa paghimo sa iyang pagkigpulong sa atubangan sa Parliament. Nang lupad ang mga itlog dihang musugod na unta sa iyang speech si Isa Mustafa. Ang mga itlog gikan sa oposisyon nga magbabalaod kinsa supak sa gikatakdang dialogue uban sa mga Serbian minority sa nasod. Ang dialogue gi-arrange sa European Union aron maulian ang dili mayong relasyon sa mga Albanian sa Kosovo ug Serbian minorities. Ang Kosovo nahimong independent gikan sa Serbia niadtong tuig 2008. Apan ang Serbia wala mo recognize sa Kosovo nga usa ka nasod ug mi-insister nga lakip gihapon kini sa ilang teritoryo. Nagtuo ang oposisyon nga ang dialogue makapasamot lang sa panagbingkil sa duha ka nasod. Colombian President Juan Manuel Santos ang labing taas nga commander sa rebelding pundok nga FARC nagkasabot sa pagtapos sa ilang 50 katuig nga panag-away. Nagpinirmahay sila sa ilang kasabutan nga gisilyohan sa panaglamano sa ilang kamot didto sa Havana, Cuba. At tubangan ni Cuban President Raul Castro, si Santos ug ang leader ug ang FARC leader nga si Rodrigo Londono kinsa na ila usab nga Timochenko nagkasabot usab nga ang mga rebelde mo disarma sa ilang kaugalingon sulod sa 60 ka adlaw. Ang kasabutan sa kalinaw mahimong dakong kalambuan sa emerging economy sa Latin America ug mahimong babag sa illegal drug trafficking. Ang uban nga mga rebelde nga sakop sa FARC nakig-alayon sa mga drug cartel aron hatagan og protection money. Ang kasabutan sa kalinaw nahimo human sa pagbisita ni Pope Francis sa Cuba kinsa nanawagan sa pagtapos na sa ilang away. Matod sa Santo Papa, wala kitay katungod nga mutugot sa atong kaugalingon sa lain na usab nga kapakyasan o sa Ingles, we don't have the right to allow ourselves another failure. Duha ka mga journalist sa Al Jazeera gibuhian gikan sa prisohan human nakadawat og pardon gikan kang Egyptian President Abdel Fattah el-Sisi. Ang mga journalist mao ang Canadian nga si Mohamed Fahmy ug Egyptian nga si Baher Mohamed. Sila gibuhian atol sa bispera sa major holiday sa Islam nga Eid al-Adha. Ang duha ka journalist gidakop niadtong December 2013 ug gisentensyahan sa pagkabilanggo sulod sa 3 ka tuig. Sila gipasanginlan nga mipagawa sa usa ka tinumo-tumo nga balita nga pabor sa gi-outlaw nga Muslim Brotherhood. Ang Muslim Brotherhood natukod dihang giilog sa military ang kagamhanan sa kanhi president nga si Mohamed Morsi. Di mangilabot si Governor Junjun Davide sa lokal nga panagbangi sa mga sakop sa Liberal Party sa syudad sa Lapu-Lapu. Gitugyan ni Davide ngadto sa ilang uluhan nga buhatan ang pagsulbad kung kinsa kanila ang mudala sa partido karong eleksyon. Bot mudagan pagkamayor si Lapu-Lapu si Efrain Pelaez Jr. batok ang incumbent Mayor Paz Radasa nga pulos mga sakop sa Liberal Party. Ang LP national will have probably to step in unless magkasinabot sila, pero there's no way na magkayunay na sila, nagkiniaya na galing.
Mubiyahe paingon sa Moscow, Russia si Governor Junjun Davide aron paligunon ang nasabutan nga cooperation uban sa St. Petersburg. Karong Sabado gikatakda mubiya si Davide og mubalik sa Oktubre 5. Usa ka agreement sa panaghigala og cooperation ang nasabutan sa tali sa Moscow ug Sugbo niadtong tuig 2009. Nasabutan ang pagpalig-on sa partnership sa natad sa turismo, edukasyon, kultura ug sports. Hangyo ni Davide ang kagamhanan sa Moscow sa posibilidad nga pagbutang og direct flight sa St. Petersburg ug Sugbo. Importante magud sa Russia kining mga regional partnerships, regional cooperation. So they're looking at Cebu and St. Petersburg as a model tingali ana. Programa sa edukasyon gikan sa Department of Science and Technology gipasigarbo sa International Information, Communication and Technology Summit. Ang kasayuran giaksyonan ni Ryan Sorote. Gipasigarbo sa mga local organizers sa Information and Communication Technology Summit ang programa sa Department of Science and Technology Tech4Ed. Sama sa internet ang database sa Tech4Ed platform apan masayon kini gamiton ug ma-access. Dako kinig matabang sa kanabuan sa nagkadaiyang mga sektor sama sa mga batanon, senior citizens, persons with disabilities, kababayan ug ang naa sa edukasyon. Doon na kini training material ug database sa natad sa komunikasyon, agrikultura, English ug ban pang mga fields nga mahimong maggamit sa mga beneficiaries. Tumong niini nga maggamit ang mga kalambuan sa teknolohiya sa pag-edukar o pagpalambo sa mga komunidad base sa ilang panginahanglan. Tech4Ed enable, empower people, no? Lalo na sa countryside, and transform the community. So transformation talaga. Gihimo nga pilot center ang Dakbayan sa Mandawi, nga usa lang sa tulo ang uban na himutang sa Dakbayan sa Naga ug lungsod sa San Remigio. Mahimo makasugod ang mga barangay gamit lang ang tulo ka computer ug ang DOTC na ang muhatag og mga materials ug pag-train sa facilitator sa programa. Gipasigarbo sa Tech4Ed ang passing rate sa ilang mga out-of-school youth nga miabot og 70 to 80%. Doon na nasay migamit og Tech4Ed program sa English nga nakatrabaho na sa call center. Buto sa pahimuslan sa mga taga-Zamboanga ang mga programa alang sa natad sa agrikultura. So napakalaking tulong yan sa mga kababayan natin. Only walang gaming dito. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote. Budget officer sa Kapitolyo miawag sa mga department heads nga paminosa ng ilang proposed budget para sunod tuig. Matod ni Rodas, misobra sa projected income sa lalawigan ang gisubmit nga proposed budget sa mga departamento sa Kapitolyo. Kini ang giaksyonan ni Jinky Rosit. Human sa budget deliberation kagahapon sa provincial capital, gipebaw sa budget officer Danilo Rodas nga nang hinobra ang budget proposal sa matag departamento alang sa tuig 2016. Ang collection sa Kapitolyo sa tuig 2015 mukabat lang og 3 bilyones pesos. Ang panang proposed budget nga gisubmit sa mga department heads miabot og 3.6 billion pesos. Ang top 3 nga dunay dakong proposed budget mo ang Provincial Agriculturist Office, Provincial Health Office ug ang buhatan sa gobernador. Matod ni Rodas, kinahanglang minusa nila kini aron maigo ang pondo nga gibana-bana nga makolekta sa Kapitolyo. So parang proposal nga 3.6 billion tunawon na to 3.3 billion. Tungod sa kadako sa proposed budget, subli nga makigtagbo si Roda sa department heads aron piliun lang ang prioridad nila. Ayan ay nato planning, finance committee niya. Manunod na sila dahil sa mga opisina. Matod ni Rodas, wala na ilaing kakuhaan nga revenue ang Kapitolyo say gayon nga mosobra ang ilang budget. Karong Oktubre 16 ang deadline sa pag-finalize sa annual budget alang sa sunod tuig. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit. Nagsangka ang nagkalain-lain nga SWAT unit sa kapulisan alang sa 11 nga SWAT challenge sa lalawigan sa Sugbo. Ang aksyon gisundan ni Jinky Rosit. Sa 11 higayon, nagkatapok ang 18 ka mga SWAT teams kung special weapons and tactics nga gikan sa nagkalain-laing police unit sa lalawigan sa Sugbo alang sa 11 nga inter-district SWAT Shootfest. Kaganiha, gipakita sa mga snipers ang ilang kahanas sa pag-igo sa target nga may gilayon nga 105 meters.
Matod sa hepe sa Cebu Provincial Police Office, kini ang 11 nga District SWAT Challenge sa probinsya sa tibuok nasod. Iya kining gipasiugda aron mas mapalambo pa ang shooting skill sa mga SWAT, labi na panahon sa high-risk police operations. Daghang kay mga scenarios no nga ato ang gikuan sa ato ang SWAT Challenge because para ma-enhance ang ilang shooting skills and on how to respond on some matawag na tong crisis no nga mo erupt in a particular area. Giangko ni Gilyamak nga doon na pa'y kuwang nga kahimanan ang ubang SWAT units. Mapasalamaton siya sa mga local chief executives, labi na sa siyudad sa Karkar ug Naga sa paghahinugdulan 2 milyones ka pesos alang sa ilang mga panginahanglan. Ang Kapitolyo pinaagi ni Governor Junjun Davide misaadugdugang suporta sa mga SWAT sa tanang distrito. Nihatag na siya og funds for the purchase of equipment. Like for example, bulletproof vests and uniform. And also, the governor also provided funds for the upgrade and modernization of dilapidated and unserviceable M16 rifle. Ang makadaog nga team makadawat og 20,000 pesos nga cash, 15,000 ug 10,000 pesos. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rossi. Hola mga kapatid, happy Thursday! Gibarugan sa singer-actress nga si Cheryl Cruz ang gipangbuhian ining mga opinyon sa mga nakalabayng adlaw nga matud pa di paandam og di angayang mahimong presidente ang igagaw ining si Grace Poe. Samtang luyo sa mga panawagan aron mahatagan og katin-awan nga matud pa managsuon si Grace ug Cheryl ang nauwahing nahisgutang aktres nagdumili sa pagpa-DNA test. Sa nakalabayng simana pinaagi sa usa ka interview sa Daily Broadsheet, si Cheryl nagkanayon nga iyang napanglantawan nga di pagyud andam alang sa dakong responsibilidad si Poe. Ang maong interview napatikuman sa pag-anunsyo ni Poe nga mudagan siya pagka-presidente karong 2016 sa national elections. Gihulagway ni Cruz nga kalitra kaayo og wa gihunahuna og maayo ang desisyon sa senadora. Apan si Cruz nagkanayon nga kung ugaling sa 2022 pa magpapili si Poe, iya gyud ning masuportaran tungod kay sa moong higayon hinog na sa kasinatian sa panggobyerno ang iyang igagaw nga si Poe. Samtang mipabuhagay sab si Cruz nga sukad sa iyang pagpadayag sa di pagsuporta sa kandidatura sa pagkapresidente sa senadora, kanunay siyang giharas karon sa mga taong wa hinuan niya nganli og kinsa. Gihatagan sab og katin-awan ni Cruz ang mga espekulasyon nga nanggawas nga matud pa gigamit ra siya sa mga kaatbang ni Poe sa politika ug siya nagkanayon nga way nagsugo o nagpugos niya aron muwadwad sa iyang mga baruganan kundi ang iyang konsensya lamang. Hinungdan nga daghan gyud ang nakugang kung anong ni kontra si Cruz sa desisyon sa senadora kay gawas nga manag-agaw sila suod sab kaayo ang duruha. Si Cheryl Cruz, anak ni Rosemary Sonora kang Ricky Belmonte, mga sikat nga talent sa Sampaguita Pictures. Kahinumduman, pipila na katuig ang nakalabay sa Ilocos. Usa ka sikat nga isyu ang mitumaw sa maong lugar nga matud pa. Adunay secret affairs si Ferdinand Marcos ug si Rosemary Sonora. Inahan ni Cheryl Cruz, kanhi aktres ug igsuon sa Queen of Philippine Movies nga si Susan Roses. Tungod sa pagpadayag ni Poe sa iyang determinasyon sa pagdagan pagka-presidente sa Pilipinas karong 2016, subling na banhaw kining maong isyu. Nasayod na ang kadaghanan nga usa lamang ka-adopted daughter si Grace sa magtiayong si FPJ ug Susan Roses ug way ni bisan kinsa ang nasayod kung kinsa gyud ang tinuod nga mga ginikanan sa senadora. Matud pa sa mga katiguangan sa Ilocos, ang secret affair tali nilang Ferdinand Marcos ug Rosemary Sonora nagsugod ni atong nisud sa kalibutan sa showbiz industry si Rosemary ni atong 1966 panahon sa rehimeng Marcos. Apan giingong walay mga ebidensya nga magpamatuod niini apan matud sa uban nga kung imong ihiusa ang face features ni Ferdinand Marcos ug Rosemary Sonora, mogawas gyud ang hulagway ni Grace Poe. Humanihimog headlines sa mga nakalabayng adlaw si Cruz kabahin sa pagdagan ni Poe, ang aktres nagkanayon karong bag-o lang nga di siya mo undergo og DNA testing aron masuta kung tinuod ba gyud silang managsuon ni Poe. Matud niya nga di na kinahanglan pang magpa-DNA kaysa maong paagi, subling mahatagan og kahigayunan ang mga nanggawas nga mga chismis kaniadto nga matud pa adunay secret affair ang iyang inahan sa laing lalaki ug di siya gustong maapil pa ang iyang inahan tungod lang sa iyang baruganan nga di pagsuporta sa kandidatura ni Poe.
Kung ugaling tinuod ning maong mga huhungihong, magsuon ra di ay sa inahan si Grace Poe ug Cheryl Cruz, butang nga dugay nang gihimakak sa maong aktres ug sa maong higayon, managsuon na sab di ay si Grace ug Bongbong Marcos, kamunay mag-igo mga igsuon. Hangtod karon napadayon pang takom ug way giluwatan nga mga pamahayag ang matag habig sa Marcos ug Poe family ug bisag si Rosemary Sonora padayong nagpakahilom sa maong isyu ug alang sa walay katapusang mga showbiz chismis o balikon ninyo matag alas 7:30 hangtod alas 9 sa buntag Lunes hangtod Biyernes sa Rated JP sa Radio 5 11.9 News FM Cebu. Alang sa mga nag-unang happy news ug lights camera action showbiz kini si JP Laucotsera ug ang atong word of the day nagkanayon. Sabi sa lahat tayo ay gawa sa putik. Siguro naubusan ng putik kaya ang iba nagiging plastic. Agay! I don't know where to react first. A word of the day o very juicy chismis ang ato ang entertainment karon from JP Laucotsera. Mo naging nga there's a fine line that divides politics and showbiz. Ah, really? Ang politika, showbiz masana. Oh, that's ang true. showbiz, politika sana. Ah. Ya mo na yung politics kuno, there's no permanent friends. But permanent interest. That's true. So maminaw na lang tas chismis, no? Related ra. Ang politika entertainment nis kadaghanan. Actually, it is. Once election season starts, murag it's really entertaining to Daghan listen to grupo, all these natin politicians. Grupo, ikaw kibaw ka. Nga na mag-standby kanunay sa kapihan. Yes. Gikan sa buntag hangtod Hantod hapon kay magchismis lang sa politika. That's true. Familiar? Familiar. Ug mao kadto ang mga balita sa Aksyon Bisaya, ako si Glenn Soco. Mga balita nga pundasyon sa ligdong nga opinyon ug konkretong solusyon, ako sab si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa. Kapatid, kay di lang kutob sa balita. Aksyon!